Balikan na to ang Sitio Piping sakop sa Sibulan, Santa Cruz, Davao del Sur. Katumanan sa dugay ng gipangandoy sa mga residente sa Purok Mandawi, Sitio Piping sakop sa Barangay Sibulan, Santa Cruz, Davao del Sur, nga mapasiminto ang ilahang grabe kadaot nga dalan. Ipahigayon ang turnover ceremony sa 520 metros, 520 meters nga simentaldong dalan. Doon na pa'y pavement, canal, gikan sa Barangay Sibulan, paingon sa Sitio Piping, nga nagkantidad og 9,994,904.26. Almost 10 million pesos. Proyekto gikan sa panggamhanang probinsyal sa Davao del Sur ubos sa inisyatibo ni Governor Dodo Cagas. Sa laktod na pagkasulti, ang Barangay Sibulan, Santa Cruz gibubuan og almost 10 million sa Kapitulyo. Basis kamandoan sa gobernador, gipanguluhan ni project engineer sa Provincial Engineering Office, si Engineer Susan Melchor, ang pag-turnover sa mga proyekto ng kitambungan ni Santa Cruz Mayor Jaime mga personay sa kapulisan, kasundaluan o mga residente sa dapit. Balik-balik ang pagpasalamat sa 82 anyos na si Nanay Baltazara Chio, si Governor Cagas, sa pagpasiminto sa ilang dalan. Matod pa ni Nanay Baltazar, kaniadto adunay mga nag-BI nga dili daw kuno masiminto ang dalan. O wala daw gobyerno nga magpakabana sila lugar, gumikan sa kalayo o hilabihang kadaot sa dalan. Apan karon gipasiminto na kini ni Governor. Isip amahan sa Barangay Sibulan, gipaabot ni Barangay Kapitan Danilo Obe og sa mga konseho ang kinasingkasing nga pagpasalamat sa pamilyang Cagas sa pagpasiminto sa ilang dalan nga dugay na nilang ginahandom. Nag-comment si Governor Cagas ni ining balita, no, courtesy of Maristel. Matod pa din salamat sa mga officials sa Santa Cruz o Barangay Sibulan sa oportunidad sa pag-alagad o pagsalig. Muna'y comment ni Governor Dodo Cagas.